Gadihid namatay ba? Sud buwa lagi kana itong muso buwa di man madawa. Ade? Usan mi dito ko na muso ni. Wala binis ka na bagay dito kan muso ko. Katong mo sa Pero ano na sa clarification si Padre Darwin, gipasa na yung Giselle, BOJ ba? Namatod pa na yun. Kung may clear ba, clarification nga, nag-istorya siya og kinang lapsos lingua, bita ka ng lips of the tongue. yan po niya nga secret siya. So, sa dila. Pero ang ipasabot niya, mao ang divine person experience. Dili itong divine nature. Yan, nakasulti naman siya. Oo. Yan din sa Patay yung Trinity na yung Bajok. kaya po sa sakto na yung mga divine person experience din. Oo, wala kaya po. Human nature. That's really that. Kaya, daghan na puta ang Bajok sa Catechesis Gadayad. Akong inang, kanang last page sa Catechesis Gadayad, kanang gipirmahan na yung Karel Vidal, tulog yung kapirma, Dadam Ampere, Bajok Brandis, isi Minister Karel Vidal, samtang ila usari kapirma, Karel Vidal na niya, gibutangan daw, the divine person experience, di ba sa naka, magic na ito, lipat-lipat ba? Ipamulong mo. Oo, lagi.